Niadtong Sabado ug Domingo natanggong ang mga motorista padulong sa Davao City ug paadto sa Tagum City human gibaha ang National Highway sa Carmen, Davao del Norte. Bugtong payloader ug mga dagkong truck na ang gigamit aron mahatod ang mga stranded. Hinuon karong adlaw, maagian na ang kalsada. Ani ang report ni John D. Esteban. Niadtong Sabado, bisan naglagiting na ang kainit, wala paghihapon mihubas ang tubig baha sa Carmen, Davao del Norte. Daghang motorista ug pasahero gihapon ang stranded, maong wala sila'y mahimo kung dili magpaabot sa kalsada. Abot lang yun, patience lang yun, ma'am. Mga dagkong sakyanan lang ang makaagi sa gibahang National Highway. Kinahanglan pa magtututanay ang mga pasahero nga stranded o mga motorista dinhi sa payloader. Makatabok lang paingon og Tagum City tungod baha pa ang National Highway sa Carmen. Daghang sakyanan ang gibili na lang nga nahumol sa baha. Kining sakyanan nga dunay kargang mga iro, duha ka adlaw na daw walay kaon. Nagkaon na ni Dong? Wa pa? Wala pa nagkaon mga iro. Ning babae nagdali-dali makasakay sa payloader, makatabok lang kay do na pay flight. Alas 10, kinahanglan ninyo makalusot yun. Sige, bahalag ka ni payloader. Kining lalaki, usa ka oras ug tunga gilatas ang baha, makalusot lang. Asa ba kagikan niya? Apa kagikan? Ha? Carmen? Hindi may kusog. Nga. Kaya raman. Giswayan sab dining lalaki nga tabukon ang baha apan hinay-hinay siyang ginatulak sa sulog. Sa aerial shot, kita kayo ang halapad nga pagbaha sa lungsod. Daghang balay sab ang nalulupan, busa mibakwit ang mga apektadong residente. Dinhi sa Barangay Guadalupe, daplin sa karsada, nagtrapal na lang ang mga apektado. Isod sa pagkatulog lang daan, ma'am, pag magbawas ka, magligo, daghan tanan kuan mo kanang trabaho nimo sa matag adlaw, lisod kay. Nawagan mi nga maayong ay nay makahatag sa mga pagkaon namo. Dalasab sa mga bakwit ang ilaha mga binuhing hayop. Wala say puwas ang pagtabang sa mga responders. Daghang negosyante sab ang gipahimuslan ng oportunidad nga makabaligya og pagkaon ingon man tubig. Hinuon sumala sa PDRRMC sa Davao del Norte. As of 6:40 AM karong adlaw, naagian na ang highways sa mga sakyanan kay nihubas na ang baha. Kauban, si Mel Colmenares sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.